Mayong adlaw mga kaigsunan. Lain na pud nga adlaw di magasalo kita sa pulong sa Dios nga pinaagi niini unta kita malig-on o makalahutay na may Kristohanon nato nga panaw. Nga taliwala sa pag-atake sa kaaway aron nga kita gayud iyang buglawon, iyang luyahon aron nga dili makapadayon. Doon na kitay pulong sa Dios nga atong magamit isip ginagiban ato pa sa Ephesians 6 aron nga kita makasugakod sa pag-atake sa kaaway. So nahinaot ko nga kining atong paghuhugutan karon maghatag nato og kalig-on nga makapadayon. Ang atong pagtuon karon giaplihan kini sa teksto nga makita sa Ephesians chapter 1 verse 3 nga nagaingon, Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ. Dalaygon ang Dios o Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang panalangin nga espirituhanon sa mga langitnong dapit diha kang Kristo. Ikaw ba nakasinati sa imuhang Christian journey o Kristohanon nga panaw nga dunay panahon nga ikaw naluya o nabugnaw sa imuhang pagkakristohanon o angayan ba nato na nga manggaron nga pagbati? Ang Testimonies to Ministers page 518 nagatambak na nato. Be cheerful and praise the Lord for His loving kindness. Ang Dios sa kanunay nagapadasig ka nato o sa kanunay nagapahinomdom ka nato nga gikinahanglan kita mapasinalamaton sa dakong gugma sa ato ang Ginoo nga si Ginoong Kristo o sa iyang kaayo diri kanato. Sa kadako ang gugma sa Dios diri sa ato nga gikinahanglan nga kita mapinasalamaton niini. Kating dako unsay giingon sa John 3:16. Tungod kay gihugma sa Dios ang kalibutan, wala niya gihikaw ang iyang bugtong anak diri kanato. Aron nga kita nga unta disted na sa kamatayon tungod sa katong mga sala, mahatagan og lain nga kahigayonan. Diha tadapita gikinahanglan nga sa kanunay mapahinumduman nga mapasinalamaton nato kaniya. Tungod sa ato ang pagka-fallen, na-degrade na gid kaayo ang atong pagkatao. Imbis nga sa sinugdanan gilalang ta sumala sa iyang dagway ug sa iyang pagka-Dios, apan tungod sa sala na us-us maayo ang atong kahimtang. Mao nga dili kita makagaranti nga atong masabtan ang tanan, especially ang buhat sa Dios mahitungod sa katubsanan alang kanato. So sa mga butang nga dili nato kayang tugkaron sa tignon sa pulong sa Dios, sumala sa Testimonies to Ministers page 518, that which you cannot understand, asa nato itubyan? Commit to Him. Ato kini itubyan nato kaniya. Ug dapat kanunay ta nga mapahinumduman nga siya dunay dako kayong kaluoy sa ato tungod sa atong mga kaluyahon, tungod kay napanunod nato na nga kaluyahon. He loves you and pities your every kindness. Inang na mahinumduman ta nga siya nahigugma ka nato o naluoy tungod sa atong mga kaluyahon. Kinsa ba ang gusto nga makasala? Ni bisan usa walay gusto. Apan nga naman nga kita nagkinabuhi nga makasasala tungod na sa atong kaluyahon ug kana nga kaluyahon dako kayo og kaluoy ang Dios kanato tungod na ana. Unang kanang tanan ato nang itugyan nato sa Dios. Apan tungod ba sa ana nga kahimtang nato nga kanang na-degrade na takayo tungod sa ato ang fallen nature, angay ba nato na ikasubo? Of course angay tang masubo ni ana, pero dili diha dapat ra matapos ang ato ang pagkatawo. Kana nga kasubo kinahanglan nga atong magamit nga panalangin aron nga mas makaduol ta ngadto sa Dios. Ug dapat ma-remind ta kanunay that He hath blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ. Nga dunay gihatag alang kanatong makasasala, dili simple kundi ang iyang bugtong anak alang kanato nga gibuko niya ang tibok panalangin sa langit aron lang kita mahatagan og kahigayunan nga
makahinulsol o mapardon. Muna atong hinumduman. Tungod kay dili mahimuot ang Dios sa kamatayon natong makasasala. Unsa may iyang handom? Ang iyang handom nga kita muila sa atong sala ug muhinulsol niini, mubiya niini aron kita mabuhi. Matud pa sa Ezekiel 33 verse 11. Nga gani si Juan sa 1 John chapter 2 verse 1 pahimangno kanato, nagatambag kanato nga unta dili na kita magpakasala. Apan nasayod ang Dios nga dili mahitabo nga kita dili makasala hangtod nga kita mabugbuan sa ulay-ulan. Makasala kita magagmay ginagmay man. Pero ang Dios nagapahinumdum kanato, do na kitay manlalaban dito sa Amahan sa Ginoong Kristo. Dili nato na ikalimtan ng persona. May punta nga mapahinumduman na usab nga kung unsa ang gusto nga panalangin nga iyang mahatag ngadto sa iyang bugtong anak, kana iya hapon na nga gihandom nga mahatag kanato, granting tigugmaon nato ang iyang anak. Mamatod pa sa Testimonies to Ministers page 518, it would not satisfy the heart of the Infinite One. Dili matagbaw ang ato ang Dios, ang atong langitong Amahan, to give those who loves His Son a lesser blessings than He gives His Son. Nga dili siya matagbaw nga muhatag nato og less kaysa iyang mahatag ngadto sa iyang anak. Kung unsay gusto niya nga ihatag sa iyang anak, gusto na niya nga ihatag kanato nga iyang mga inadap tungod sa iyang anak. Tungod sa dakong gugma sa Dios diri kanato makasasala, wala niya gihikaw si Ginoong sa Kristo diri kanato aron nga pinaagi ni Ginoong sa Kristo kita makabaton og kinabuhi. Yun matagaan og laing chance nga makadawat sa iyang promise mahitungod sa kinabuhing dayon. Ina iyang sa kanunay gihandom nga mahitabo diri kanato makasasala nga makahinulsol o mabuhi tungod sa iyahang grasya. Kung sa may buhat sa kaaway kanunay, kung sa may buhat sa kanunay ni Satan, diri ka natong makasasala nga gusto nang mubiya sa sala. Satan seeks to draw our minds away from the mighty helper. Sa kanunay siya nagdadala sa atong nauna, sa atong kaugalingon, ngadto palayo sa atong manunubos. Unsay katuyuan to lead us to ponder over our degeneration of soul. Kung mahilayo na tangad to sa Dios, makahigayon na siya pag pahinumdum kanato sa atong pagka walay mahimo sa atong pagka degenerate. Aron siya sa kanunay makapahinumdum ikaw makasasala, ikaw makasasala hangtod nga kita maluya nga dili na mubangon. Muna buhat sa kaaway kinalang bantayan nato na sa panahon nga si Satan magsigig tulisok nato tungod sa atong mga sala. Atong hinumduman nga dunay Dios nga nihatag sa iyang bugtong anak alang kanato. Nalilong ba sa Dios ang ato ang mga kasalanan? Matod pa sa Hebrews chapter 4 verse 13, neither is there any creatures that is not manifest in His sight, but all things are naked and open unto the eyes of Him with whom we have to do. Meaning pa, wala ginalilong sa Dios diri kanato katong dayag nga sala o katong sala nga atong gitago-taguan kaning tanan open ngadto kaniya. Apan ang Dios ba nag-akusa kanato nga makasasala? Wala. Unsay gi-offer ni Jesus Christ diri kanato. But though Jesus sees the guilt of the past, speaks pardon. Do si Ginoong sa Kristo nakita niya tanan natong mga kasalanan nangagi o presente. But unsay iyang giingon? Unsay iyang gipamulong? Ang akong dugo. Speaks pardon. Mingon ba ta nga kita wala na ipaglaom tungod sa atong mga sala?
sama sa giakusa ni Satan sa atoa nga kita wala na ipaglaom tungod sa atong mga sala, tungod sa kadako sa atong sala. Ato ba na nga aksipon nga akusasyon ni Satan diri sa atoa? Tinud-anay kita wala naging paglaom tungod sa atong sala kung wala pa si Kristo. So kinahanglan nga mapahinumduman ta, and we should not dishonor him by doubting his love. Dapat dili nato siya i-dishonor nga magduha-duha nga ang iyang grasya, ang iyang kamatayon sa cross, ang iyang dugo nga giula dili sufficient sa atong sala. Kinahanglan nga mapahinumduman ta nga walay sala nga dili kaya nga paputikon sa Dios bisag unsa pa ni kapula. Matud pa sa Isaiah chapter 1 verse 18. May atong angay buhaton sa atong guilt. Tungod kay naamang kita guilt, kay nagsala man kita. Unsa may giingon sa sumala sa tambag sa Dios. The feelings of guiltiness must be laid at the foot of the cross. Kinahanglan nga kanang atong mga sala, atong dalon nga dusa iilan sa krus. Kano sa amang gid mahanaw ang atong sala sa atong kaugalingon. Kana kung atong ikumpisa ngadto kang Kristo. In figure to transfer sa atong sala ngadto kaniya. Aron nga kini nga sala kung matinud-anon ta, kung ato kiningolsulan, atong pangayoon nga makabiya na niini, kung pinaagi sa grasya, iyat ang tagaag ikong kapasidad nga makakinabuhi ng mataro nga bulag sa sala. Ang atong mga sala, dili na mubalik nato. Asa naman na paingon? Paingon na dito sa scapegoat. Paingon na dito kang Satan. Kay i-confess na ni Kristo dito sa originator and instigator of sin. Buot sabton ang atong sala ang originator si Satan. Dili kita mo nang dili kay ta magpiti sa atong kagulungon ton kay kita nakasala o nasipyat. Tungod kay kung wala pa gid si Satan dili man kita ganahan ang makasala. Kinsa ba kay ganahan atong makasala? Kung ang atong mga sala sa kanunay ra nato na pasanon, tugutan nato nga si Satan sige akusa sa ato, mahimo kaning poison sa atong kinabuhi. Muna'y maghinahinay itong dala nga mabugnaw, hangtod nga mafrusen, hangtod nga di na makapadayon. Dili na tutugutan nga ang atong guilt makapoison sa spring sa atong life. Kay nga namang magduha-duha ta sa gugma sa Dios. Nga namang magduha-duha man ta sa dugo sa Dios. Kana nga pagduwa-duwa makahatag ra nato na og poison sa tuburan sa kinabuhi na andam ihatag ni Kristo diri nato. So nanginaot ko nga kini ato ang giispitan karon makapadasig dili lang kanimo, dili lang kanako kun dili sa tanan nga sa kanunay giakusahan ni Satan sa iyahang sala o kanunay gipahinumduman nga wala na paglaom. Bisan unsa ka matud pa sa Isaiah chapter 1 verse 18, bisan unsa ka pula ang atong sala, basta reason out lang ta sa Dios. Okay. Muduo lang ta sa Dios. Ang pangayoon ang iyang grasya. Walay sala nga dili niya kayang paputian. So di na tapos sa pagtuon na ang Dios mo lang.